Hi everyone! It's me again, Cassie, and for today's vlog, mugawas ko sa balay for the first time since March 15. So, March 15 ko last nakagawas. Inaming event at na time sa VGR auditorium. Then, after ato, wala na siya ko nagawa sa balay. Diretso ko nagstay. Ang tanan na kong mga kailangan. Ako ang ginapasugo. Ako ang ginapa-deliver. Ako ang pick up, ano na lang gani. So, nagsalig na lang ako sa ako ang mga relatives para sa mga sugo-sugo o mga paliton. So, March 15 ko last sa kagawas, and karon magawas ko. And, ang naka-special ani guys, karon June 18, birthday sa akong papa. So, birthday sa akong papa karon, magatapog ko ginteryon niya para magdagkot ko. Then, dapat yung mas dako na reason nganong kailangan ko magawas. So, nani-post sa Facebook isa na siya'y udong o tinapa. Gusto niya ipabarter sa isa ka group. Ipabarter yung niya para sa birthday karong siyang anak. So, nawalan na siya og trabaho since nag-close ang school, kay cashier siya sa isa ka kantin sa school. If tama ko, sorry kung medyo saba kay nagdalit naman karon. And nawalan siya og trabaho. Dili niya kaya mahatagan iyang anak og birthday karon. Ika-7 na nga birthday si anak karon. Bisag cake wala siya ikahatag, and frozen ang iyang team unta na gusto para sa anak pero wala gyud sila. So naka-decide me. Ako ang friend nag-donate pod. And ako, since wala ko'y kwarta, wala ko'y dakong kwarta para ihatag na lang dito. So nakaunaw ako, why not na volunteer na lang ko na mag-decor sa iyang anak o frozen na theme para ma-achieve ganitong murag look na gusto jud unta sa bata. So karon guys, ipanghakot na namo ang mga gamit. Duha lang mi mo ato sa event kay kaya ra man po namo. Wala kayo koy bugat nga gidala. Dili jud kayo siya as in. Daghan akong ginadala pero enough lang para ma-achieve na to tong ambience na pina-frozen. So, kato guys, nagulat na lang ko sa amuang sakyan. And by the way, wala ko'y gasto ani, 1 piso. Sa amuang transpo, na apoy nag-volunteer na muhatod o musundo sa amua. Ug happy kay ko sa tanang nag-respond sa akong post, sa tanang nag-share. Happy kayo ko kay nadyo gani mo tabang. Ano ba? Makita dyan ni mo nga ang eagerness sa uban na mutabang sa ubang tao. So ako, mura gani kog nakasabot kung unsa ang feeling sa mama. Kaya diba dili jud siya lalim na karon walang-wala, gusto ta nimo ma-happy imong anak. Kaya diba guys, karon walang-wala jud halos kitang tanan. Bisag kami wala mi event. Although namin mga event unta, pero akong ginabalibaran kay mao delikado. And diba guys, karon wala jud ta halos kitang tanan, daghag mga nawala og trabaho, na stop lang trabaho. So why not mo tabang ta? And wala ko kabalon sa reason kay dili man ko makakwarta ani. Kay dili ko mo pabayad bisag piso. Gusto lang jud ko na ma-happy ang bata kay siguro mama nako. And di nga na good, mama na ko. So, ma-feel na po na ako to. Unsay ma-feel sa iyahang mama. So, kato lang, unta successful karon ang mong surprise. Basta thank you kayo sa tanan ni Tabang. Gikan sa pagkaon, mga nag-donate og pagkaon. And kay Ma'am Josephine, na nag-volunteer na dito daw i-held sa iyahang pool, sa iyang swimming pool, ang birthday sa bata. Sure ko ma'am na ma-happy jud ang bata. So, kato lang guys, gusto lang ako ingon sa inyo ha, na kung naamoy kaya itabang sa ubang tao, bisag sa gamay lang na paraan, no need man ta na kailangan kita kwarta, kailangan ta dato kayo, usa ta mutabang sa ubang tao. Ano good, mutabang na lang ta kung unsay kaya na to, itabang sa ilaha. Pareho na karon, nagulat mi sa transpo,
for sale daw ang ilang sakyanan. So mintas wala pa na nahalin daw. So why not itabang lang daw sa ubang tao. So kontak ko niya. And duha ka buka nag-contact guys. And naapay uban nga nag-comment pero gibalibaran lang ako sila kay na naman ko yung mga nakasaad. So katul lang siya. Unta successful karon. Mahappy ang bata. And I'm sure mahappy jud siya. So kato lang. I-update at mo niya kung sa may tabo. Nagulat na lang ko sa mo pick up sa mo gigawas na ako mga gamit. Wala na akong ipakita guys kay kalat siya. So gigawas na lang na mo then magulat na lang mi. So kato lang guys, mag-update lang ko niya. So guys, nanay diri sa gawas and nakarga na ang mga gamit uban. Pero nag-struggle mi sa ubang gamit kay medyo man good, taas sila. So ang ubang standy ning lapas sa kotse. Pero okay ra, pangitaan na magparaan. And syempre, naka-mask and gloves ko. Since first time na ko nung gawas. And mag-jacket pag ko niya. Ha? So, nanaw lang mi last na ibutang. Tobo na lang. Unta pa sa igo siya. By the way, salamat kayo ma'am. Salamat kayo sa pagtabang sa mua. So guys, 8:35 na abot na midre. And sila madam nabot na pod. Nagmotor na ako guys. And struggle kayo. Kaya na ko'y dala tubo. Tulo ka tubo. Bugat kayo siya as in. And akong kamot, nangurog siya. And singot kayo. Ito gitanggal sa lahong gloves para mag-ilis ko. So wala pa naabot sila ma'am. Di ay. Magulat lang sa amin. Kadali. Struggle kayo. Pero okay lang. Mag-update na po ko niya para magsugod na ko og decor. Ipakita na po na ako sa inyo. Okay? So, ito lang sa break. So, salamat kayo ma'am. Salamat kayo sir. Ingat ako niya og kuan. Unsa man kung pwede pa mo maka-pick up na. Sige. Unsa kini mong name ma'am? Air. Naka YouTube channel? Yes. Shoutout na to para to i-subscribe. Unsay mong YouTube channel ma'am? The Firms. The Firm. F-E-R-M-S. Okay, subscribe niyo guys. Sa mga nag-subscribe sa ako Bye-bye baby. Salamat kay ma'am ha. Thank you po. Salamat kayo. Unsay kay mo sir? Kurt. Salamat kayo. Sige, bye-bye. Buutan na to karon ng mga volunteer. Naming tabang pod para maghakot. Salamat kayo bisag struggle. Sige, God bless Enjoy. po. Sige, God bless ma'am. Salamat. Bye. Hi guys, nanami karon sa pool and nahakot na namata ng gamit. 8:55 na and 10 AM mag-anhi ang celebrant. So ready na ko, mag-decor na ko para tama-tama mga 10 or 11 okay na tanan and ma-surprise na tong bata. So kato lang, tanawa lang ninyo guys kung yun sa ako pag-decor unta ginahan.
Hi guys! Nakuha na dyan may decor. Nakuha dyan may 10:25 og ang ingon sa owner diri is 10 AM niya panihon ang celebrant. So mo po na mo sabot 10 AM para sakto mahuman nami. So then napasilay time tong celebrant na mag-ready para pagpaingon diri during sa travel. So tama-tama mga 11 AM maabot na sila diri So sakto 10:30 humanami og decor. So naratanan pakita na nako karon ug igang kay guys giming ako ani kana init kaayo singot ka kaayo maka-exercise ka giming ako ingan kay dugay kaayo mi wala nagdawat og decor. So guys, so ito na tamo ko sa ang final design. Kay dili kayo klaro kaganina while nag-design pa ko. So di kayo siya klaro. Karon pakita na nako. So ano na siya? Set up na namo siya. Yung mga balloons, then presents. Simple na siya guys. Enough lang naman. Mali pa yung bata. So say Anna and say Elsa. Supposed to be musiga lang sa likod niya. Pero, wala, may masaksakan. And, kulang mo extension wire na dito. So, dili, sana na mo siya makasiga. May tapamigway, para musiga siya. So, may mga balloons dira. Then, ay murag mga snow. Para achieve kayo na ito ang pina-frozen. Maray na area guys. Nandat kayo. So, dako kayo ang pool. Sure ko na makapinig ang bataan Baka siya guys. Napaabot na lang yung maabot sila. And ready na ang surprise. So, punta. Yun na ng bataan Good luck to us. Hi! Hi! Si Cassie ko, siya ang celebrant. Please ko blindfold sa iya, ma'am. Blindfold daw. Tabunin ang mata niya. Pala ng mask. Galang mas, para makita ang beauty. Galang mask ati. Give ka, mama. Nag-vlog, ang good ko. Wala kasi siyan, no? Ayaw.
Tayo ma'am. Kasi ako ngayon. Oh, tama din. Oo, sige, go! Tama. Jadi ito. Ayan! Sabihin kita, daga na sa kami! Ayan! Daga na sa kami! Ate, dali, ate! Ate! Tikang, ate! Tikang! Look! Wow! Wow. Bigo! Wow! Happy ka? Happy ka, be? Happy Kinsa ka? na, be? Kinsa na sila? Kusga. Si? Ulo. Kailan dyan siya? Kailan dyan siya? Pero di mo tayo. Ilan na yung edad, be? 7. Sa yung pangalan? Sida po sana. Asa ka na po yun? Kompleto man dyan. Oh, bata! Baby. Oo, para dili mag-melt ang cake. Pwede dili ara sa tunga, oh. Ano to ni happy birthday? Dan ko ito po white na kuwantela. White na tela. Tapos ang hapinan, ma'am, ha? Mama, face na. Pilan pa man daw. Pilan pa man daw. Ay, pilang pa rin? Oo. Kuha sa kuan. Mo. Oo, mga kuan. Sa'yo yung upuan dyan. Sige na. Pwede na. Dili na. Pwede ang cake. Kami, wapit ka na. Kaya naman yan eh. Happy ka, be? Happy. Nakita niyo mo si Anna, be, o si Elsa? Pila na yung edad? 7. School ka? Ay, walang day school ka rin. Sige na, hilang ng mga bata. Ihatag na ito itong presensya sa atong Ginoo. Lord God, thankful ka, Lord God. Doon yung mga tao malumom, kasing-kasing. Lord God, ikaw mo tao kasing-kasing sa mga tao na nag-sponsor kaniya. Di kami, Lord God, di mo rin kami. Ay, di sa pamandili ako ang binikanan apan. Sobrang akong kalipay. Salamat, Lord God, nga sa gamay lamisa. Adunay pagkaon sa tubangan ni Mia. Sa mga sponsor, dako kami salamat. Sa mga nag-decor, sa tanan ani Lord God, nga ani akaron, bisan pa man wala si Ma'am Josephine. Dihatagan niya higayon nga makaantin ni Lord God. Salamat, Lord God, sa among biyahe usab nga. Di paabot na dali nga wala ano man yung hitabo ka na mo. Lord God, hatagan mo ang tausab si Mia og maayong panlawas. Taas pang kinabuhi, Lord God, sa mga tao nga naghatag kang Mia og ano, Lord God, sa iyahang birthday sponsor, Lord God. Hatagan mo sab sila og taas pang mga kinabuhi. God bless sa taran. Salamat kaayo. Kining tanan ang gipasalamatan in Jesus name. Amen. Amen. Kanta niya. Kanta na. Happy birthday, Mia. Happy birthday, Mia. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala kami natin napalo. Nadito ako pa.
bali di ba? Wish mo, be. Ang wish daw ni mo. Wish daw niyo mo. Sige na, piyong ang guys. Sige na, blow na. Kanto ka. Yay! Hi guys! Mag-update ko. Nangauna sila. And humana mi og mga picture taking. Og happy kayo ko. Kay happy sila. And guys, nakakaon mi. Nangasay na lang mi. Gatagan mi ni madam. Salamat kayo. Og dagan jud tuod guys nag-sponsor para kay Mia. So, salamat kaayo sa tanan. Salamat kaayo gud sa tanan. Bisan sa mga wala hatag jud literally o kwarta or pagkaon. Salamat gihapon sa mga nag-effort og nag-comment, mga naghatag og prayers para kay Mia. Ay, ma'am, tama na ma'am. Tama na ma'am, kay camera jud duha ma'am. Saksira ma'am. Sige na gud ma'am. Iniwara kay dagan na kay ni. Salamat. So, guys, dagan kay gidungagan pa siya di maapigod. Ay, hindi magaon. Daghan pa jud kaayo. Nara na spaghetti, na puto, na murag macaroni, mac and cheese. Ay, mo siya spaghetti nga murag ingana. So, unsa man ni mag food vlog na pud ko. And so naara guys, mo na ang ipahatag ni madam. Then napay kutsara. Naapay leche flan. So salamat jud kaayo. Salamat kayo sa tanan. Guys, wala jud ko'y gastuhan ni bisag piso kay kay sponsor man pud good ang amuang transport, di ba? So wala jud ko'y gasto bisag piso. Nag-effort lang ko. Amo lang yung singot na amuang kuan amo lang effort pero wala mining gasto. Financially wala ming pero makahappy gihapon bisag sa gamay na butang. Napahappy na ko siya ang bata. Kaila gyud siya kay Ana o kay Elsa. So, nara siya. Wait lang. Vlog tika. So, nara siya. Happy kayo siya. Mia, tanaw sa Mia. Mia! Mia. Mia, tayo na sa kamera. Hi! So guys, nakita ko sa Mia sa tanang mga nag-sponsor nagtabang kay Mia. Happy kayo siya. Salon daw dira. Mapa kayo na bata buyag. Ma'am Josephine, salamat kayo sa sponsor. O, sabi ko, salamat kayo. Hoy! Nakalimutan mo! Mama, maligo na si Sian! So, mukhaon sa mi. Okay, 11:30 na po. So, mukhaon sa ko. Ang tama. Kala ba siya ba? Ito na ako kanon dala.
Kaya among plano, mapalit lang mi sa gawas or sa gawas ang mukhaon. So, gagawa kami sa ni Madam. Salamat kayo. Mag-iwan po di Madam na sponsor po daw ni Tanan. Hindi ka ma-expect, no? Nakitang mga tago-menu ing anita. Bisan pa sa kapait. Bisan pait na itong life. Bisan pa og. Ing ani na to sitwasyon karon. Naa siya mga tao na mutabang. Ma'am, tama na, ma'am! Tama na, ma'am! Dagan kayo ni na. No, di na ko masexy ani, ma'am. Manambok na ko nagtaman. Mama, yun, ma'am. Kada, ma'am, oh. Dagan na kayo na, ma'am. Dagan na kayo. Dagan na kayo. Sige, ma'am. Okay? Yung tagkaon na ito. Ano yung lamay? Sa mga anta. Nami siya pagkaluto. Nung sponsor ang pagkaon, salamat. Kinakakaon po make upin. Salamat kayo. No. May tubig, ma'am. May tubig. Yan na alam mo dito ang sigurado na. So, ito lang. Mag-update ko niya. Kung na magkaon. Siguro, mag-video pa ko sa bata. And, mahiwan na itong message ang iyong parents. Para sa tanan nag-sponsor. Wala diri karon. So, ito, mag-update ko niya. Kaon sa ko. Bunga kayo. Ako dayang inahan ni Precious Mia, nagpasalamat ko kaninyo nga nabuod jud ni ang birthday celebrant karon. Nagpasalamat ko kay Ma'am Josephine ihang pa ani ang iyang resort diri gipahulam sa mua nga para ma-enjoy ko ang mga bata. Kato sa taon nga nag-sponsor, daghan kayong salamat. Wa jud mi nag-expect nga mabuo niyang iha tungod lang sa tinapa og udong.
daghanan ni sponsor. Salamat jud kayo ninyong tanan. God bless. Ginoo nay bahala sa inyo ha. Salamat sa nagbuo po sa Tagum Barter Community. Salamat po sa inyo ha. Dili po tungod ani ug sa admin. Dili tungod ninyo, dili ni mabuo ang birthday party sa akong anak. Salamat jud kayo sa inyo ha. Dili lang po. Ginoo nay bahala ninyo. Salamat.